Lamanan kada kayo amin, di pa kasaritan ngayon tayo basa ka ni drama, kat manipod ka ni pagayam tayo Rogelio, sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kan makablawan pa da si May Fernandez, kan anak na Prince Mike kan Alisa kan nila kay na. Ni Marites Amoyen, dita Sudipan La Union, kan ni Marlene Mendros. Kastiman ti kunani pagayam Rogelio. Dir manang biyanang, nalaingak ngagpamarang. Kabailak tagbalin a masakit, nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat kula makadiskitari ti kwarta. Katap numawatam ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umayak man, Fred, anak ko. Sumrak kayo atatang. Ang yaman ako. Apay nga aguyak kayo manon. Uy nga ron, napanak na nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka nung aguyak ka. Atong tiplemak anak. Ay, kataginan na kayo ijabalayo di kay pumanag na. Nagpacheck up ako magaraw. Awan mo kwarta ka anak ko. Pagpatsikapan nyo aya. Ili private doktor ko ma. Tapno saan ako nga agpila. Ay, sangaribo pa'y mo na tanda kwartak. Iso pa'y lat maitad ko Diyak pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang anak. Panayunak i-Jacob sa mo. Mabit lang nga rod, tatang. Ay nagpunag Joy ko. Umayag man Else, anak ko. Ne, aguyo kayo, magtatang. Sumra kayo. Ay, yaman anak. Adaw, tiplemas ko anak ko. Naunungan. Sumasapol ang ipacheck up ko iti doktor. Kat ingkay agpa-check up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabangla ako ray may sa kanak. Basta nayunan nyo si intadya ka sa mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na ay tatang. 2,000 kumangam. Ure 1,500 lang na. Sige, agpakuyog kayo nga rod kininanang. Taing kay agpa-check up. Ure sa anay. Kabailang pa mo. Agbate nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Sa anay. Sa mabanog ka. Agbate ka dito balay. Amom nga rod ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Kaya sigo na papapanak. Gatangam nga rod ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay parisante. Aldawag. Malataw tan Saan? Nasapa pa lang pareng. Darag mo na Hindi pa nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisine. Saan aya? Ay, wala na pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wan pare. Ay, ang sukatak lang Nakadigo sa kaw pare. Urayin na klabitay. Ay na, kunaklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mabalin na yamo na di ka mo Kiingkarimi na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap ta buok mo. Naibagay launay dita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si kama, Brenda. Di mo kita ang tamugin ko. Talaga, kastanan na ita. Dayta ti asik ko. Huwag nga rod. Oh, Santi, agsaw kamot Nakaululi magkamot. Ay, nagpintas ka na ba? Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay na, nagtaar kamot. Uray si Rogelio. Nagtaar kamot. Mabalin ka di Put-putan man ito dakulak mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabalik ka dimot.
putputan ti may sa dakulab mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulap. Apo, naglaon. Pag sinagay sa niya, putputan. Uy, no! Nagkana sa nalamuyo mo ilata ti dakulap mo. Ure, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ipagbakambot? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko la ti bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Ah, Ay, Brenda, agdakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gek. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. diyak ka mo. Noon niyang oras na idahin bakay. Diyak kaya't disturbo ka bakay. Iswadyak naturog, iti silita. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di magasak lang, iti balay da parisantay bakay. Nagsat kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan. Nagpadoktoran, iti bakay, but, no, di ka to mamamati. Di orain ka damagin ti doktor ka. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king ko anak. Amura na panak nagpasikap. Ay di naklaslastugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakay. Anya, Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Oray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuda. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Wala pare. Kailiw ko ni Brenda. Huwag nga lang, uray bakit ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanalailaw. Huwag nga rin pare. Ano pa ti atin na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayating ni Brenda, pare. Tasaan nagkikil. Kasano nga kikil ka bakit? Dagiti la ubeng kikil pare. Ngapno ni Brenda. Libre na jayang. Huwag nga lang, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang managkikil. Wala pare. Ngamahawang kwartak pare. Antak waratak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Intak, relax. Napanan ni tatang nanang, apay akas lasaan ama tata o dito'y balayo. nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay laang aya, kat kanayon samot nga aguyo. Ay, jakman na mo iti dayje nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mo't dengdenggen na. Ayos laang matkit di, basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapanandaya. Ka ijay ayuyang da iti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino din napintas abalasang akadwam ni Tibur House? Kaana ka, Rogelio. Hindi. At dapat na pintas akala kang Brenda. Katuan Pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yamamong mang kanyak. Kada kami ko lang ba, pare? Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak di ka anakan na. Kanya. Nice meeting you, ading Stephanie. Kasta mat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kayat mo nga inumag? Ladies drink? Katuan, Manuti ka ba ilang nga inumag? Kabalak urano mano. Oh, sige nga raw. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom. Ading. Nungasta, inarim mo tayo nga Stephanie, pare. Inaklunak pa yun na parang. Anya, nagpardasal. Ada kondisyon na parang. Anya nga, pare. Bayanak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan na yun asan ara kabaya. 15,000 ka no.
tatalo abulan dahil siya paray. Na, nagtakilan paray. Pangalaan kayo tikas tagatan paray. Inis kita raka, paray. Apay nga ta marigatarak nga agdil mo bakay. Kinasakit titangig ka bakay. Anya, ni, apay ngay. Kasla, ang nakabaray tititil mo na. Anya, Ay, ni, apay nga tan ngay. yang mo bakay. Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan bakay. Ta, agpaili ak na maramdama. Iturog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo na? Mabasulo man taara kay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit na tanggol ko. Ni, apay tatangad yu tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabukol, anak ka, bara anak ko. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ko. At nakita sa abukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron daytang ngay. Anyat ko nada ngay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap na maikat daytaan nagtubo di tatangad yaw. Ay, jaga tagpopera. Tawam kwarta am aramat anak. Awan kwarta mi kininarang yaw. Agada kami kanil si tagastos at tatang. Ha? Ay, sige karon. Tay nak agpa-schedule. At karon maitid mo dito sa kwarta anak ka. Inton maopera kay ton atatang. Ay, nuwad na kwartam dito. Itid mo na. At datay duldulin ko alay maribo dita. Alaan yung tanayunak to nga ron. Sige karon anak ko. Manumit ti maitid mo Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakit na talaga rin nagtil mo na kanak. Manutintod ni Manang Freda aya, tatang. 5,000 araw na nako. Tangay di kay pay mat maopera. Mangtedak mat iti 5,000. Ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, si Meg. 5,000 lang ang tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayam ti duwang anak. Tabak. Apay aya. Uwin ata. Kurang tinurur ko a kwarta. Ninayunan ta ko maiti uray duwawin mo talo ta anak ta. Ado ko ti pagdawatan ta iti kwarta. No adudang agkakabsa. Kahit kano nga agpa-opera ka. Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan nyo, Uncle. Ay, siga akanakan. No manot maitid mo. Tayag tao din ta pusum Umanay ti sa nga ribo, Uncle. Kano isutsata di mabalilat ta kanakan. Nasursuryo amin ang akakaanakan nyo, Uncle. Sampay mo akanakan. Mapanak pa ilang. Sabagay, Uncle. Numang tuday ti sagsasangaribo. Uno saglilimagasok a pisos. Mayatang, tado kami may ngagkakasinsay. Agbilbilang kamot iti kwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaurur mo aya. Ay, di mo almanin dito. Tapag paupirak dito ako tabat. Al-alman nag-ayamay. Damdamagak laang numanaw. Basta umdasan, mabalinan dito. Nala, intang araw nagpa-schedule lang tapno maoperakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murintan. Saklatan ti mapan, bakit? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man. Tapno dinak madlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asurutag itinalimod jamayo, Frida. Ha? Apay aya. Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up di na kayat. Anya? Sa apay nawadwad akwarta jegem na. Iso asurutag jamayo, anak kaw. Apay at dito'y para kiti nagkitaan ta.
Amangan mo ada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang ang dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo diya kwarta. Ah, sige. Ada pa'y sobra na dito eh. Kunak apagdita ko ma. Inton maminsan ng diatadit. Ala, yig mo diatan. Oh, ato, Esteban eh. Ay, thank you, Rogelio, ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kaya mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio! Ah! Hal, Ita kayo! Adi ka pumanaw! Yag mo tikwarta nga indat kasawakan ka. Tano saan ipatiliw ka iti pulays. Ibuo ko! Ibatang ibuo ko! Yag mo paingaw mo na tikwarta. Tapos ibatang tipok mo. Mandiyak nga intan ni Rogelio na ito nga kwarta. Rogelio! Alam tikwarta ka ko na. Darasam! Tano saan idarum ka nga bababae ka. uy, bakit di mo garo ibatantab na maagaw ko ta. Esteban eh! Yang mo na ta kwarta! Sige ba? Taglap lang ni Esteban eh! Taglap! Anya pa'y latkukom ni Rogelio. Ape nakailad ka pa'y laang. Nasakit nga rin tikyan ko, bakit? Nakaaro ti sakit na. Ay di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagitan nakta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-pay sunday ito. Sa anak nga gululbot, bakit? Masakit na talaga. Ay makamuka ko na may. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Sa anak nga gululbot. Patin ako bakit? Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siyak. Kat ada na doktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat na siyang damatla kanyak. Nagpaagasak nga rod kat nagimbagak. Manipod di din mabain akon nga agulbod iti asawa ken kadagiti anak ko. Inijak nga roden dagiti bisyok kat nagsingsing petakon. Daytaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo. Amen.